Hello mga kamisyon, mayong adlaw, quick message lang. Naigin praise sa Ginoo nako nga mensahe para nimo. So kung ganahan ka maminaw nini, tiwasa o palihog lang po ko kung ganahan ka mo share ni at least nga makahatag usab ta og pagdasig sa mga viewers nato, posible nga makatabang. So gusto lang ako ipaabot nimo ni nga mensahe. Si Jesus mismo nag-ingon nga ayaw kamo pagtigom og bahandi diri sa yuta or diri sa kalibutan arang nga dunay makakutkot lamang ni ana, dunay makakawat ni ana og anayon lamang kana. Apan mingon si Jesus nga pagtigom hinuon mog bahandi dito sa langit nga walay makakutkot, walay makaanay, walay makakawat. So try to imagine unsa ni nga klase nga bahandi nga gusto ni Jesus nga atong tigumon mga kaigsunan. Asa ta magtigom? Dito sa langit. Sa to pa masabtan nato ni nga nagisgot ni sa mga butang nga iyang kabubuton. Kay kung siya'y atong tumanon, meaning gibuhat nimo ang mga butang nga panglangit. So karon mga kaigsunan, masabtan nato nga ang kalibutan karon daghang mga tao nga halos wa nay panahon sa Ginoo kay siyempre nanginabuhi, nagsigig tigom. Wa man po'y sala nga natay tigom, wa man po'y sala nga manginabuhi ta, pero tang-awon nimo makaigsunan, I don't know kung ikaw ba ning naminaw karon nga warag wa na kay panahon guys Ginoo mo ampo, wa na nalimot na kag-atog simbahan, wa na kay engagement sa mga buluhaton sa Ginoo kay grabe atong kayot. Kabalo ba ka nga kana nga klaseng kinabuhi daw ang imong ginuhuna ang mga butang ra nga dinis kalibutan alang lang sa imong kaugalingong interes. Pero yan si Jesus makaigsunan nga mas maayong magtigom ta og bahandi dito sa langit. Ang pangutana karon unsa day nga bahandi nga gi-require sa langit nga atong i-deposit dito. Apan nagtuo ko makaigsunan para nako kung magpagamit ta sa Ginoo nga do na tay passion alang sa mga kalag. Kabalo ba ka nga ang tinod nga bahandi sa Ginoo, ang heartbeat ni Jesus kalag kinabuhi. Kay kung dunay kinabuhi nga imong madalas Ginoo, ma-encourage nimo, walihan nimo sa ebanghelyo, maghinulsol na og mutalikod sa sala og mga lagad ug musimba sa Ginoo makaigsunan mga lagad kauban nimo mao nay bahandi nga imong gideposito dito sa langit. Kay mag-uban mo ana og dito mag-uban mo sa wala na katapusan. Og maunay gipangandoy sa Dios nato nga dunay mga kalag kinabuhi nga mapanalanginan pinaagi nimo. Mahimot ang channel, mahimot ang panalangin. Sambot pasabot nako, mentras sigayon pa magpagamit ta. Mo participate ta sa mga buluhaton sa Ginoo, mo engage tag mission, magpagamit ta sa Ginoo kay maunay tinuod nga bahandi nga gipangita sa Ginoo. Dalay ko ng Dios.